Hello guys, welcome to my YouTube channel, Tibers Vlog. Nakakalaman guys, kaya namatay guys. Last vigil karon. Makita niyo guys sa mga sugar ba nagdula sila kung unggoy-unggoy. Nila unggoy-unggoy. Napal dito guys. Palagan dito. Kanila tongits nila. Tongits nila, tongits. Oh, tongits. Oh. Ako ni upload karon. Ako ni upload sa YouTube na ko ba? Guys, oh, ginagmay lang kasado guys, ginagmay lang. Ala, ayaw. Ha? Ayaw pa ka na nampung mo na. Mana? Lagi kayo nag-visual kayo. Last visual na lang guys. Last visual ka lang. Muna lagan ng tao. Napod diri lang. Oh. Wala kong tsuyin nga bro. Kong tsuyin. Wala kong silingan. Dito guys sa dinagko guys. Oh, lagan tao. Nasa ako may YouTube channel eh. Duga-duga video ba? Oo. Naikaping bugnaw? Naikaping bugnaw wala? Wala dahil. Oh, ako na ikon sa YouTube. Wala pa dito guys oh. Oh, napa. Piso rin nila guys, piso lang. Oh, subscribe. Oh. Palipikas oh. Mga matay guys sa sulod. Ayan po tayo. Tara. Ang silingan. Tara. Ang ipasagaan suka kay Paman, Spinsil man. Hindi ka masugaw. Hindi ka suka tanan sa pasibulan. Oh guys, lain tapos sila kaya inom sila. Kaya inom. Dapat diri. Tapos sila. Ang silingan guys, guwapo. Salin on the house. Salin. Okay. Pa. Ito pa. Kaya lang ha. Silingan bata. Oh, shout out. Bye. Blankis. Oh. Nagbilar sa kay silingan man ng kapilya. Abay man silang balay. Madalag sa bilar ng bata. Okay guys. Okay guys. Salamat guys. Dinata guys. Bye bye.